Gitutokan karon sa National Nutrition Council ang pagtisok sa mindset sa katawhan nga motuman sa pamaagi aron maangkon gyud ang saktong nutrisyon sa lawas. Base sa data sa NCC nga moabot sa 7.2% o 47,800 ka mga bata ang natala sa tibuok Central Visayas ang nakasinati og stunting, malnutrition o ang pagkaputot. Giklaro hinoon sa Regional Coordinator sa NCC Dr. Parolita Lititmission nga mas ubos kini tandi sa nakalabayng tuig tungod kay gingusgan na nila ang gihimong intervention. Lakip sa natampo sa wala pagtubo o pagkaputot sa bata ang gihimo sa mga nag-atiman. Apil ang mga ginikanan sa matang sa mga pagkaon nga ilang gitalit sa mga bata. Gihimugatan ini nga bantayan kaayo ang unang 1,000 kaadlaw ug gikan sa pagpanamkon hangtod na sa duha ka tuig sa bata nga maatiman yun alang sa sakto nga paglambo o pagtubo sa lawas. Aron matisok sa alimpatakan sa mga tao ang mga proactive measures batok sa malnutrition gigamit karon sa NCC ang mga social media platforms sa healthy life advocacy. In Central Visayas in particular, currently ato ang data is 7.2% or that's equivalent to about 47,800 plus children, which is an improvement compared to our last year, ang stunting rate. No? Because stunting, by the way, is our index of measuring the nutrition situation of a particular area.